Human sa problema sa taas nga linya sa mga gasoline stations, ang problema na usab sa taas kaayo nga linya sa mga automated teller machines kon ATMs sa syudad ug sa probinsya sa Subo ang gisulbad sa Kapitolyo. Gitigom ni Gobernador Gwen Garcia ang maong mga major bank sa Subo aron masulbad ang taas nga linya sa pagkuha og kwarta sa mga ATM. Tabangan sa lalawigan sa Subo ang maong mga bangko nga makakuha dayon og supply sa krudo alang sa ilang generator sets aron mapataas ang oras sa pagpadagan sa ilang mga ATM machine. Kinihuman mipadayag ang mga bangko nga limitado lang gayud ang mga ATM ug ang oras sa pagpadagan niini tungod sa kakuwang sa krudo sa ilang mga generators. Maglisod usab sila pagpatubil sa ilang mga armored vans nga mao ang maghatod ug magbutang sa kwarta sa ATMs. We can give you, kung naamoy sudlanan, tagaan mo na mo. Asa ninyo, usa ka 200 liter. Inyo na ng logistics sa to to spread, to distribute. Okay? Kay ang provincial government has been assured by Petron nga tagaan means tanan namong requirement. Mipasalig si Gobernador Garcia nga tabangan sila sa Kapitolyo, pinaagi sa pagbutang og oil containers sa Capitol compound. Din adto mukuha sa ilang supply sa krudo ang maong mga bangko ug dinhi na usab sila mobayad. You can find out pila gyud total ninyong kinahanglan. Kada bangko. Sa higayon nga matabangan sila sa ilang panginahanglan sa krudo, mipasalig ang mga bangko nga mapatasan nila ang oras sa pag-operate ug mas daghang ATM branches ang maablihan aron maminusan ang taas nga linya sa mga tao. Paula Mendoza, Balita sa Subo.